Nakatakdang demolisyon sa kapin 300 ka mga balay sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Nagkatensyon, human nga mipalag ang mga residente. Ani ang report? Nagnilabayay og mga bato tunga sa dalan. Ingon ani ang sitwasyon sa Zone 2B sa Barangay Mambuaya sa Cagayan de Oro City. Human mipalag matud pa ang mga residente sa lugar. Dihang kalit nga miabot ang demolition team. Kauban ang kapulisan kagahapong adlaw, May 14. Sumala sa usa sa mga residente sa lugar, aminado man kuno sila nga dili ilaha ang maong luna ug gipanag-iyahan kini sa pamilyang Lozada. Apan sumala nila nga dili matud pa konektado sa tag-iya ang nagpailang claimant sa maong yuta. Ipasaka na lang ni sa korte kay korte ra ang makapamatuod kung unsa mo ka legit, unsa ka mga legal inyong mga papel. Mao na mong gidahom pod sir. Dili pod mi nga nagahaman na lang gid nga mga squatter mi. Bugtong notice to vacate lang kuno nga pinirmahan sa barangay kapitan ang nahimong basihan sa pagpademolish kanila. Butang nga ilang gipalagan. Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang komento ni Mambuaya Barangay Kapitan Philip Porras apan wala kini sa iyang opisina. Hinuon, dali raman kuno nga nakontrola sa kapulisan ang komosyon. Tungod sa kahadlok sa mga residente, dunay pipila kanila nga temporaryo na lamang nga naguba sa ilang mga panimalay sama aning anaa sa atong likod. Apan ang kadaghanan kanila nisukol tungod wala matod pay legal nga basihanan ang himuong demolisyon. Gani kining propiedad nga anaa dinhi moy una nga naguba sa demolition team kagahapon hantod nga gipahulong kini sa LGU sa Cagayan de Oro aron sa usa ka dialogo. Giklaro sab sa lokal nga kagamhanan nga walay pagtugot ang mayor ug wala kini nagmando sa bisan unsang demolisyon. Ang gibasihan sa kuan is ang city ordinance nga adopted na city ordinance sa building code, new building code o ang city ordinance no, dili siya ingon court order. Moy gibasihan sa ilahang lawyer. So muna nga importante nga na dialogue aron pud mapasabot sila no o mapasabot po nga nganong ingon ana ang pamahagi po nila. Ginasulayan pasab sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa nagpailang claimant sa maong yuta. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.